Kabuanga ka, dugay na ako naglagot si mo ha. Ako man. Ay! Ano nakaway mo? Nahanggaw mo, tinigbasay mo! Naglagot ko na tayo, ang asawa gihagkan. Yan ang nanghawak mong pagkahon, soy! Isugo mo ko siya ang asawa, tayo buloy. Hoy, dili din na sa ni Homsoy gasto? Saan na si mong asawa? Ah, hindi mo na siya ang asawa mo kaugta eh. Ikaw, presenta eh. Bitaw sa Homsoy, nga mong isugot mampugas giingon siya asawa? Nago din na gusto sa ang asawa, tayo buloy. Ay, wa, lagi. Isugo lagi ko niya lagi. Ah, buwang ka, may patibaso di ka. Ay lang. Naputol ang kamo dito, tayo buloy. Ay, laga, pre. Naputol akong kamutok. Ako tani pauloy balang mo bayad kong dako. Sige daw. Tabagi tao ko duga. Naputol akong kamutok. Usam din mong kamutay. Naputol lagi. Na nagtinigbasa nito ako batang pagbadlong tong mga kadahan nako. Giapil mo kong tigbas. Bayad kong dako mo. Basta maayo lang eh. Maulil ni siya sa original ba? Ang gabo ito mga kadahan ay. Asa mang kaputulan na tayo? Na dito nahando kay dito tinigbasa itong gatuhana. Ala, sige. Ako lang pagkawas ako assistant. Bisoy! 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 Sundok. Kuha dito ang kaputol nga kamot ni tatay ni Soy. Kain man, Dok. Kuha ka dito sa dahan. Dok. Kaon mo sa iro ang kamot? Alam, Dok, di kaon sa iro. Na! Tapanghap na! Sa akong nilalato na. Tabagi ang taong ko na. Ayan ang kabalat ka tay. Kay naway nagan stock na nga kamot. Kuha dito ang kamot nga gibutan sa freezer ni Soy. Sige, Dok, ang kaon. Tura, Dok, ay. Tatay, ato na oprehan. At sabi na doon. Ari na tay. Ego. Ari tay. Tabagi ang taong ko na. Ano lang, hindi. Mauli na akong kamot. Ano lang. Balang bayad kong dako. 1 hour later. Mana ko para tay. Tingnan yung kamot tay. Man na daw. Oh. Dali agad. Abli daw. Tra. Sarado. Tra. Abli balik. Tra. Sarado. Oh, sus, gota rin ito kayo. Murang yung original. Salamat kayo, Dok, ha? Oh, ano abli na tay. Sus, gota. Mayuhan ng mamopera, Dok, kayo. Baka na gito. Murang yung original, ay. Salamat kayo, Dok, ha? Abli mo, Oh. hini lang. Ya, ito na ko, Dok. Oh, sige tay. Salamat kayo, ha? Ampil lang ha. Oh, sige. Sunod, ampil lang yun. Oo, sige, salamat, Dok, ha? Gota na ako. Bayo na lang. Sumbang, gota na ako. Sige tay. Salamat kayo, Dok, ha? Sige, sige. Oh, sige. Aras ako, Dok. Sige tay. 2 days later. Dok, Ating nanganiyo talaga siya. Dok, Dok. Oo na ako. Pahingot ka na, Dok. Tay, ari tay. Ah, Libot tay ako. Libot tay. Ingkod tayo. ni Anhel gi ko, Dok. Ano tay? Kay nahibong ko ni kong kamot. Ano man? Ano man tay? Tay buangan nam ko nahibong na ne. Murag naam may problema ang kamot imong gisumpas ko, Dok. Tingagi ko maayo ba? Ano man tay? Kay kinsa man higikan, Dok? Ha? Gipalit ko ni sa bahay ko itong naghikog tay. Ah, mao di ay. Kasi mao di ay. Mao di nga sumat ni siya usahay. Sige, oh, gulit mo gulit mo, Dok. Sige, gulit mo. Oh, Ayaw po! Ano man tay? oh, kabayo. Sabi mo. Ayaw tay! Ayaw tay!
Kamu tuh